sa kaawit. Mayong adlaw kang iyong tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Johnny. Sa dili ko na kusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, alihog sa pagtugtog sa awit nga guluhan. Natutulog pa ang Diyos. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki kataka Bakayan, Talamban, Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Jenny. Pangga, gikuyong ko eh. Ayaw lagi kahadlok. Baso na dilim ako yun ang mga binikanan ako ba? Ang sarap yung tangan ko. Wa ko'y labot kung makauyan na sila ni mong dili. Basta ang gusto na ako, nga makaila sila ni mo. Huwag kayo kabalaka pangga. Bisag kung sa paisulti sa kong ginikanan, dili na makaapekto sa atong relasyon, okay? Sige. Ay, wa mi mahimo kung ikaw mo irapilian sa among anak. Oh, Ma, Nakailami sa mga anak. Siguro sa pa'y buhato na mo, ang iyong gusto dito ay matuman. Kaya di gili siya magpapugo. Pero gusto mi mahibaw ka na wa mi makauyod nimo para sa among anak. pasensya na kita nilang mama o papa pangga, ha? o karapan ka. Huwag mo ko mag-expect na ganahan sila na ako. Pero sige lang. Ako ipakita nila nga nasayop sila sa mga pagtandaan ako, Pangga. Magdaban ta. Ha? Idaban ko pangga. Pagpalayo na din, ha? Sakto ka naman gibuhat, Pangga. O pangga. Dili ko kanahangan ay makasamok sa atong relasyon ko. Pero maon lang akong mapabuyan mo, Pangga. Hindi pa ko makahatag na magnindot o dako nga bahay. Wa ginay sa payan ako pangga. Basta kauban lang di ka. Sige lang. Tuhon, kung makaluag-luag na unya ta, magpakasal na, Pangga. Gisag sa ulis lang. Congrats niyo, bay. Inyo na mo. Salamat, bay. Salamat. Alice, anak! Oh. Ma? Diyan sa mo pagtultol din, eh. Wa pa mo matagbaw. Gawa sa nagtabang mo, nagpakasal pa mo. Mahimo, papa. Kung yari naman lang dahil ka para mangitag gubot, palihog lang nakaw na. Ayaw gub ang importanteng adlaw naman sa kumbana. Alice. Bye, anak. Mag-enjoy sa school, ha? Kupa, O si mama na ni mo ang makuha ni mo niya, ha? O timan inak, dili mo ko yung ibisag kinsa, ha? Si mama ragid ni mo mauy makuha ni mo. Kay, huwag pa na sa papa. Okay, na? okay, papa na ko. Hello, Pangga. Nakuha na ni mo sa dodong? Ha? Ano mo
kuha. Ha? Overtime ko karon. Ay ko ginangato ka pa sa eskwelahan. Unsa na mo asa? Kinuo ko. Ato na ko sa eskwelahan. Pangga, wala si Dudong sa eskwelahan. Unsa? Nganong ipasagdan man din yung laing tao ang bukas bata? Mga maestra manuta mo? Irresponsable ko ninyo. Sir, sorry kaayo. Nagpaila man gud siya nga uyuan ko no sa bata. O gusto mo niyang i-surprise. Kinuha ko. Unsa din mahitabo sa kong anak? Manubag yun tayo ni ha? Ikaw sa'yo matubaw na tanan? Kaya i-file kong leave? Ha? Kano saan di ka mo live? Dili mo tabahoon daan kung mo live? Dagpan pa naman pangutaan na eh. Lagbaw mo mga sa manager. Ah, bay, ang ako lang ba nga... Ay ka bala ka! Lasa na naman trabaho. Ha? Yuri, di patawag kay ma'am. Oo. Ganun ko no. Ma'am. Di pa tawag ti ka kay gusto kong mahibawag nga nagdibuhat ni mo? Unsa ma'am? Na yung mga anomalya sa kumpanya ang inyong grupo ni Dexter. Og matod niya, imo ko naming plano ang tanan. Unsa? Ma'am, huwag kang kalibutan ng mamoy. Dili may tabo nga magbinuang ko sa trabaho, ma'am. I'm sorry, Junie. Pero maglisod na ni og salig, matinuod man o dili ang pasangil nimo. Oh, You're fired. unsa? Grabe naman yung pagsumay nga imong gihatag na ko, Ginoo. Antod karon, wa ba ko'y balita sa akong anak. Nga, na-fire out pag ito sa tabanguan. Nga naman, Diyos ko. Sumisa na ko nga, di ko magunin mo ini. Malipay ba ka nga makakita na? Malipay ka nga makakita na kung mag-antos? Ha? Palinog! Nagwalay ba ka? Masaman, ha? Sige! Pumlipang ako problema! Pumlipang! Magtagpaw ka! Hello? Pangga, Oh. Oh, siya problema. nakita na si Dudong. Salamat! Salamat, Diyos ko! Pero siya pa nga. Pero patay na siya, Pangga. Oo, siya. Oo, siya patay. Ha? Nabuko na makalis. Imong anak, imong gituong, imong anak. Pangga, ako itay sa asa siya ng punerarya. Pasaylo ang pinipamali mo. Pabaya mi nga magagpikanan. Pasaylo ang mga mauligin ang lahat ni Bunong. Mahal kay kadamo na. Mahal kayo. Mag-aayo pa lapit. Sige. Naglagot ang ikos ginuon. Wasik ayo. Nagdinarong ang mga usang kinabuhi. Usa akong pagkaamahan. Pero anong gibuhat din niya? Ha? Anong gibuhat din niya?
Pangga pagsuway na di. Ayaw ko siya na ang Ginoo. Muabot na ang panahon na gamay mo ana to. Ang makasabot na ko na ang nagtabot ni. Tigad ko makasabot ka ng nagtabo. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Di malikay nga tungod sa kadaghan o pagsuway nga niabot sa akong kinabuhi. Makapangutan ako sa Ginoo. Tungod kay grabe ko nga nasakitan sa nahitabo sa akong anak. Di nila kutob. O dagang salamat sa pagtagat ng akong tampo. More power, Arnaman. Mao kita mga higalan kaagi ni Johnny nga taga Bakayan, Talamban, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kita ngayo awit yung nagulahan, natutulog pa ang Diyos. Pinigin mo